Hi guys, good afternoon. Si Nanay Basing ni karon magtabas ko og ang tiwas sa magtabas ko ang tabas kahapon nga mga sayal ug blouse. Hindi ko man ang ikatahi. Ala, napahap na unsta. Ducks, napahap ducks. Kami balik na na ha. Hatag ng yung island. Kung malagi tugtog tungahang di tabas na. Ikaw pa ng edit. Karre tahi adel. Kaya nang matulin ka, ready. Ako raw na may maghinay-hinay na ito. Wala o. Okay, maghinay-hinay ka. Ay, ako. Ikabulong ko ko. Tahi dani. Pag uli na sabay, diha pa dyan ko nakahinang na bali dehang pajama. Yeah, bali lagi. Di nga ko Ni amon yung tahis ibabaw. Wala katawan. Ang ay lamang kuan ang magkuan. Tapo. Ha? Tapo ra lamang ko ikaw ray magtabas kuan. Aw ikaw ra ng inana badare. Na. Gusto damdari. Lain man lagi ng pikas. Duha man na. Man na kas ilo. Naghawak ng buto. Slide man na. Wow. Hindi ko rin alam. Nananaing na. Dares. Aw nananaing. Wala na sleep. Diretso na. Wa na kuan katong pares. Katong isa. Wala yung style.
Ang gugay na pinunay naman ko. Wala ko nung di sila insong. Kunog na ako. Nagwa ko na ilong. Naaman ko yung ilong. Nga na naman sa Looy naman. Darang hawak. Hani man niya, ang puro nilikod ka ni. Ang siper. Naano na. Oh, pangwan na kao. Ban, pangwan na kao. Magkaaw ko ka ba? Sama na dahil siya po dahil. Nabi na dahil na maglakas. Diyan, gano'n ba ganyan na iba ko natira, oh. May siper ba ni dadare? Sok. So, nagkiklihok ko nga. Kaning blue, mauni siper ka. Ayaw, babe. Anggang! Gang! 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 Ano ba yung di? Kahoy. Lubat na lagi. Ala, nasi ako. Lagan ka naman dun. Ban, lubat na. Kisi. Sagoy. Ah, baka diyan. Agngan sa... Matay.
Gapon na. Subang man eh. Likod mo ito. Ha? Hazel. Diesel. Hazel. Hawak. 32 and a half. 32 and a half. Marami na ito lahat. Binuangan ba ka? Hala, agdan ito italutaw. Dito sa galing Lainan mo ganun sa mina. Naa. Sakto na lang. Ako na naman ganun. Creamy na yung ma. Ayaw dala. Ang gong! Tara. Big! Hello, what is bang? Bang? Ang mana? May gamit. Okay naman si eh. Ano, bakit dito ka kita? Awang gumbe. Ipahakan manggong. Ayaw ba itong iupawan ka? Tanan ko, nalubat.
Bay, kaman danig mo. Uy, Adrian! Ilabog, ilabog. Gulaw. Apil tong kay charger doon. Ban. Dek, kuno dek. Bukan dek. Enggak. Sosial banget. Dia. Jeff, lupa. Orang mau kau sini? Bidang kita dong. Alah. Nah, lupa. Hey guys, salamat sa inyong pagtanaw. Ug nautang ta nga hindi kong i-subscribe, comment, and like.